Maayong buntag mga igsuon, dalagon ang Ginoo sa atong pagsaulog karon nga adlaw. Ingon nga karon adlaw sa mga amahan, Father's Day. So alang sa tanang mga amahan sa atong Makristohanong panimalay, ipaabot namo nga ang mainiton nga pagtimbaya sa tanang mga papa ug hinaot nga mahimo kitang padayon nga magbalig-on sa atong pagtuo o ma-challenge kita labi na sa ato nga mga pulong nga pagaisdutan or pagapaminawan karon nga adlaw sa mensahe. Ingon nga karon mao ang pagsaulog sa atong Father's Day. So to all fathers, happy Father's Day. Magampo kita. Balaan ug mahigugmaon nga Dios, malipayon kami nga magadul kanimo aron simbahon ikaw nini nga adlaw nga linain aron nga himayaon ka sa among mga kinabuhi tungod sa imong gugma ug kaayo. Among giila o Dios ang imong presensya bisan diha sa mga internet connections na ang matag-usa na kigduyog ni kigtugtong aron nga sa hiniusa magasimba kami kanimo ning adlawng Domingo. Salamat ug itugot nga ang imong balang espiritu magalamdag sa tanan nga makasing-kasing unahuna aron maamo nga masabtan ang imong mensahe sa matag usa nining adlaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkahalanggan mo, O Diyos, di mantala sa kabuhatan mo nga among nakita. Salamat sa gahom
ang patukuran sa atong pamalandong sa sulat sa mga Salmo 13 ngadto sa 17. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Ang kinabuhi sa tawo sama sa balili, mutubo siya ug mulipang ingon nga ihalas nga bulak. Unya huypon kini sa hangin ug ipadpad, ug unya mahanaw sa dayon. Apan ang gugma sa Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya mutunhay hangtod sa kahangturan. Mao kini ang mga pulong sa Dios, dalaygon ang Ginoo. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Grant me serenity within, for the confusions around are mere reflections of what's within me. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around, all around. Mga gisuon ini nga adlaw sa pagsaulog sa adlaw sa mga amahan, mobalik tan-aw kita sa Biblia. Kinsa bagyod alang kaninyo ang mahimong ihemplo sa usa ka amahan. Daghan man kaayo, labi na sa Biblia, sa daang tugon, sa mga Hebrehanon, sa ilahang mga tradisyon, ato makita nga dayag kaayo og nagpatimaw gyud ang mga amahan gani gikan kanila giskutan diha ang mga kagikan, no, gikan pa sa kang Adan hangtod na padulong na ngadto kang Kristo. So alang kaninyo maigsoon kinsa man, siguro naiusa sa inyo ha moingon nga si Abraham kay siya ang amahan sa pagtuo. Oh, daghan kaayo o ganahan kaayo sa karakter ni Abraham. Apan kung aton tan-awon ang
kinabuhi ni Abraham, di po nato ingnon nga perfect. Gani, naa siya mga nahimong mga kasaypanan sa iyang kinabuhi. O sa iyang pagtuo, ila siya nga amahan sa pagtuo. So, di na nato saysayan kaayo og taas ang kinabuhi ni Abraham, pero nagtuo ko nga ang uban ninyo murag i-consider si Abraham nga inyohang giila nga mura og ehemplo or paborito nga ehemplo sa usa ka amahan. Kinsa pa kaha? No? Kinsa pa alang kaninyo? Ang uban maingon siguro si Jose kay nahimo siyang amahan ni Jesus, bana ni Maria. O niya, nindot pod ang kasinatian sa kinabuhi ni Jose kay makita nato nga taliwala sa mga problema grabe nga nasinati, mga hulga sa pagbulag, hulga sa tungod sa kaulaw, problema, kahadlok, ug bisan pa unsang mga kasinatian sa pamilya, nasinatian po ni Jose. So siguro ang uban kaninyo, mupili po kang Jose. Kinsa pa kaha? Basi si Jacob. Gusto ninyo, balik ta dito sa Old Testament. Kay sa mga, itawag nato ni patriarka. No? Pwede kang Isaac pod. No? Pero makita nato nga, ang kinabuhi ni Isaac, dili pod inana ka lunsay. Dili pod inana ka smooth. Makita nato nga grabe pod ang ilahang kasinatian as a family. Maadto ta kang Jacob, samot na. Ingon nga siya ang gitawag og Israel, ang amahan sa 12 ka tribo. Daghan kay anak. Apan makita nato nga wala pod nahimong anang daw smooth maayo ang dagan sa pamilya tungod kay naagihapon tong mga problema, sibling rivalry, to the extent nga ila pang ibaligya si Jose, no? So siguro, pero naay uban pod mo pili kang Jacob kay lagi tungod siya ang himong amahan sa Israel, siya ang amahan sa 12 ka tribo. Napa ba? Kinsa ka gyud ang makita nimo nga labi na sa hisgutanan nga pamilya? Kinsa gyud ang pinaka-best nga atong nahimong sumbanan ingon nga Kristohanong panimalay? Siguro mga igsuon, alang kaninyo naa pa. Pero alang kanako, pinaka-best para sa ako. O nagtuo ko sa uban pod. Siguro nakaguess na mo kinsa ang ako. Nga nahimong paborito nga sumbanan sa usa ka panimalay. Para sa ako mga igsuon, wa nay makatupong sa influensya ni Noe. Si Noe, akong giila nga mahimong pinakanindot nga sumbanan sa usa ka Kristohanong panimalay. Ngano man, una, tungod kay atong nakita nga gisunod siya, girespeto siya sa iyang mga anak o sa iyang asawa. Na siya'y command responsibility sa iyang pamilya. Kapadaygan ini mga igsuon, makita nato nga sa dihang pagbuhat nila sa arka, uban ang iyang tibuok panimalay. Di lamang nagatrabaho, kundili diha sa ilahang pagsunod sa ilahang amahan nga si Noe. Nga bisan sa iyahang ginahimo nga trabaho nga atong matawag karon og daw buang-buang sama sa pagyaga-yaga sa katawhan kaniadto sa dihang si Noe naghimo sa arka, no? While ang ubang mga tao nagyaga-yaga kaniya nga nganong nagbuhat og arka nya naas bungtod, no? Apan atong makita nga taliwala sa mga kahimtang
si Noe nahimong napasunod niya ang iyang mga anak. Wala magbiay-biay kaniya uban sa iyang mga ubang mga tao o mga silingan ni Noe. So makita nato mga igsuon nga diha palang daan dako na kaayo influensya si Noe, si Noah sa ilang panimalay. Ha? Nga bisan na ay mga desisyon nga daw dili masabtan sa mga tao apan tungod kay naa kaniya ang respeto sa iyang mga anak, sa iyang kaligdong, sa iyang pagkamao ingon nga amahan na nisunod kaniya, mituo kaniya bisan sa nga butang nga dili katuohan. Apan si Noe mga igsuon, nakita nato nga ang iyang mga anak mituo gayud kaniya. Gawas pa ni ana, di lang ang iyang mga anak. Mga igsuon og iyang asawa, kinsa pa man. Kinsa pa man kaha sa iyang pamilya. Ang mga asawa sa iyang mga anak. Ang asawa ni Shem, ni Ham, ug ni Japet. Asa man sila? Wa ba sila mo apil sa pagsakay sa mao nga arka? Makita nimo nga silang tanan. Sila lang gyud. 8 kabuok ang naluwas tungod kay sila pod mituo. Sila na impluwensyahan ni Noe diha sulod sa iyang pamilya. Mga igsuon, kini mo'y akong nakita nga pinakabugat yun. Nga asumbanan nga dapat kita nga mga amahan sa panimalay nga sama kang Noe, makita gyud ang atong pagkahaligi, pagkahimo pangulo diha sa pamilya. Di gyud pwede nga ang mga lalaki maghinay-hinay. Dili pwede nga dili ta mo barog tungod kay sa Biblia ang mga amahan siya ang gisaligan sa Dios diha sa iyang matag panimalay. Ato makita karon mga igsuon sa samtangang panahon, daghan kaayo nga mga amahan nga wala na himong naka-impluwensya bisan sa kaugalingong mga anak. Di lang sa mga anak, wala naka-impluwensya diha sa iyang kaugalingon nga mga extended families, bisan sa iyang mga in-laws, mga umagad or mga binalayi. Or apilo na to ang mga ugangan. Or ang mga tao nga diin nagpalibot. Unsa man ang impluwensya nga ato nga napakita? Kini ba ang impluwensya sa atong pagka Kristohanon sa panimalay? Ato bang na-instill, ato bang natisok sa matag kasing-kasing sa atong mga anak ang respeto, ang gugma, o ang pagkaayo sumala sa ato nga gibasa sa balaang kasulatan, no? Nga dapat ang usa ka amahan tinuod nga may maluluyon natud pa sa bersikulo 13, kay ingon ana usab ang atong Dios maluluyon sa mga tao nga pasidungog kaniya. Sumangutan na kita karon sa atong kaugalingon, sa atong matag pamilya, nakita nato nga naatay daghang kakulangon, naay daghan nga mga amahan nga nimong failure sa ilang pamilya. Daghan kayo nga amahan nga wala nakabarug sa ilang pagtuo diha sa pamilya, wala na himong naka-influensya sa ilang mga anak, mga sakop sa panimalay. Mangigsuon, dako kayo ta og tulubagon sa Ginoo. Kay kita mao gitahasan niini nga mga amahan. Busa nini nga adlaw sa atong pagsaulog sa mga amahan, atong paningkamutan nga makabarog kita
diha sa atong mga kaakuhan ingon nga mga amahan. Ug sa makita nato nga sa ato pod nga kapanahonan, ay salute sa atong mga amahan nga nagpakita sa kinaiya ni Noe diha sa ilang panimalay. Tungod kay daghan punta kaayo karon nga mga amahan nga nakabarog yun sa unsa ilang tahas o nga gisangon sa Dios diha sa ilang panimalay, no? Dalaygon kayo mga igsuon ang inyong gihimo tungod kay nahimo kamong hiusag yun sa inyong pagtuo, apil ang inyong mga sakop sa tibok banay. So nindot kaayo nga unta mahimo ka ng panaminan sa mga amahan nga nagapadayon sa pagpaningkamot nga mahiusa ang ilang panimalay, no? Na ma-influensyahan ang ilang panimalay diha sa pagtuo. Kay mao kana ang pinakaimportante nga mahiusa kita diha sa pagtuo, kay usa sa pinaka responsibilidad sa amahan mao gyud ang pag-ensure nga ang iyang tibok panimalay naghiusa sa pagtuo sa Ginoo, no? Nangalagad sa Ginoo. Mao gyud kana so ang ato nga hinumduman sa ato nga mga tahas o responsibilidad sa atong panimalay. Labi na daghan kaayo ta mga amahan usab nga nahimong successful sa gawas, no? Nahimong mga naay mga award sa pagka-engineer, sa unsa man diha pagka-doktor, naay mga citation sa kanindot kaayo mga kadaugan sa gawas. Pero diha sa ilang balay failure. Matod pa sa amo ang mga nakatunan sa mga seminars, nagaingon nga bisan pag unsay mga kadaugan nato sa gawas, unsa man ang mga award nga atong nahimo, the best employee, best nga profession, nga nag-practitioner sa usa ka profession, nahimo kang awardee, pero dili na ka-compensate mga igsuon sa failure nato sa atong panimalay. Ang mga kadaugan, balikon nako sa gawas, ang mga award, mga plaki nga ato nga nabatunan sa gawas, di yun na siya makahulip or makaayo or makaalim sa samad sa atong failure diha sa atong matag panimalay. Busa niningatak na amalandungan nato mga igsoon. Dili na dugay matapos kining kalibutan. Grabe na ang kahimtang nato. Basig nagtuo ko prelude na ni sa tribulation or great tribulation, who knows? Pero ang balaang kasulatan nagpasidaan nga naanak kita sa katapusang mga adlaw. And the last days, kanus apamanta mo barog, kanus apata mo lihok, kung di na takalihok, kanus apata mo sulti, kung di na takasulti. Kanus apata mo tanaw sa panginhanglanon ug sa kalig-on sa atong pamilya, kung di na takita. Kanus apamanta mo tindog, ingon nga mga mahan, kung di na ta makabarog. I think this is the right time mga igsoon. Mubarog kita. Atong bawiun. Katong mga failure nato sa atong mga pamilya, sa atong mga anak, sa atong mga asawa. Mga usara ka asawa ha. Dili mga asawa kay daghan mapumpapa. Pero hinudom nato usara gyud kada ba na usara pud ka asawa. Klaro ho nato na, no? Pero tungod kay siskot man ni sa kadaghanan mo ng mga bana ug mga asawa. Daghan ta mga failures, nakulang kita. Nakulang kita sa atong panahon, sa atong pagpangga, sa atong pag-atiman, sa atong pagtudlo. Daghan ka itag mga failure. Busa, mintras may panahon pa, atong bawion. Ato nga ibalik ang ato nga pagpundar sa usa ka panimalay nga lig-on nga nangalagad sa Ginoo. No?
Kay nagtuo ko nga daghan nato mo na atong giagian mga igsuon na manso giporma kita sa atong mga ginikanan aron nga makabarog kita ugma. Pero nakita nato nga magreminis na lang ta, magsige na lang tag panghupaw, maingon lang ta sa unag yun nindot karon di ay nganong wala man nahitabo tungod sa failure nato nga mga amahan. Busa sa gingot ka pa, balikon ako, mintras may panahon pa. Mga igsoon, ato kini nga bawiun, mamawi kita, mintras may panahon pa. Kay basig, paninglan nata sa Ginoo. Inumduman nato, ang giingon sa pinadayag, nga hukman kita sa Dios sa atong mabinuhatan apil kung giunsa nato pag-atiman, pagtudlo, pagmatuto, pag-influensya ang ato mismong panimalay. Kay mo ka na ang pinakauna, the basic, kay kung dili ligon ang panimalay, dili po ligon ang iglesia. So hinaot mag-igsoon nga hamubo nga pamalandong, makamata kita. May panahon pa, aron nga magmawi kita sa atong mga failures. Atong ihatag ang tanan nga angayan diha sa atong mga anak, sa kapika, sa asawa, sa atong mga apo, sa mga in-laws, kinsa man nga naa sa atong balay, bisan ang atong nga mga extended family. Apil ang atong mga silingan kay mao man na ang tudlo ni Jesus, no? Nga higugmaon nato ang silingan, no? Sama sa atong pagigugma sa atong kaugalingon. Pero pinakalabaw mao ang pagigugma sa Dios, sa tibok nato nga kinabuhi. Amen. Lord, speak to me that I may speak in living echoes of thy tone. As thou hast sought, so let me see thy erring children lost and lone. Oh, lead me, Lord, that I may lead the wandering and the wavering feet. Oh, feed me, Lord, that I may feed thy hungry ones with manna sweet. Oh, fill me with thy fullness, Lord, until my very heart o'erflow in kindly thought and glowing word, thy love to tell, thy praise to show. Oh, use me, Lord, use even me, just as thou wilt, and where, until thy blessed face I see, thy rest, thy joy, thy glory share. Magampo ta. Balaan og mahigugmaon nga Dios, salamat ni nga takna sa pagsaulog sa mga amahan, adlaw sa mga amahan. Salamat sa kinabuhi ni Noe nga nahimong dakong kabahin nga makamata kami sa among kaakuhan, ingon nga amahan sa matag panimalay. Tabagi kami nga magkinabuhi subay sa imong kabubuton. Ligo na kami
labi na sa mga amahan aron makabarog sa kaakuhan diha sa matag pamilya nga diin nahimutang kami. Itugot o Dios nga makapamawi kami sa among mga failure sa mga nga nausik namo nga panahon sa pag-alaga diha sa among pamilya. Mas among ginahatagag prioridad ang uban ug ang gawas ug among na kalimtan nga di ay una namo gayod nga lig-unon, protektahan at imanon ang among pamilya. Mga kapikas, ug salamat ning takna Ginoo nga diin ikaw magaduaw sa matag pamilya, labi na sa tanan nga nanimati niini nga mga panimbahon diha sa airwaves, sa internet. Asa man sila nga dapit Ginoo karon, duawon nimo unta o Dios ug atimanon ang ilang makinabuhi usab labi na sa mga concerns adtong adunay mga problema sa panglawas, mga sakit, mga balatian. Imong pag-ayo amo nga lauman. Padaya Ginoo ang imong gahom hangtod karon. Sa imong pagpangayo kaniadto nagatuo kami nga ang imo usab nga gahom, ang imo nga milagro padayon namo masinati hangtod karon ug hangtod sa kapanahonan pa nga moabot. Mani ang matag-usa nga magabiyahe, magapanaw, ang imong protection mao'y among saligan aron nga sa bisan unsa man nga pagabuhaton kami gayod Ginoo anaa makasiguro sa imuhang pagbantay sa among kinabuhi. Sa mga nagatrabaho, sa mga estudyante, bisan pa sa tanan nga mga patigayon, ikaw magapanalangin. Iusaha kami Ginoo ning adlaw sa nabilin pang mga oras. Ikaw magasangkap sa imong grasya, kalinaw ug pakigdait. Ug karon ang grasya sa atong Dios nga labing gamhanan, ang gugma ni Kristo, ang paglipay pagdasig sa balang espiritu magapabilin kaninyo gikan karon hangtod sa walay katapusan. Amen.